Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhit na muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat. Lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at do'y magisnan na ang pag-ibig mo. Sana'y langit ang hinihiling ko sa nakalipas nating kasaysayan. Ayo, Salumi! Uy! Hari na yung mga baboy. Wala yung tingog. Wala yung katingog diha. Saan lang isa? Tigyorin ra na, di na baboy ako na, display na lang, butangan ng kulungan. Kung saan man kasi kayo hinuktok taas, dako ka problema. Nagbayro nun no. Yes, kabulo ko dahil kagbayro nun. Mga nang kuani mo. Ay sige nuhunoy, makabuang baya na. Kaya katulas si Jennifer, baya na katong ano siya, sige ko nuhunog utang. Nabuang, uy. Mura na ko na. Isa Mura na ka buhi. nabuang na ko, ako na lang gagwanta. Pating-ating na lang problema karo. ni mo. Sige yung problema. Istoryahan ta na kay Ayun na ising, kaya di ka mo ka makatabang sa ko ising. May lang gapo mo sa chismis. Pag chismis mo na kayo yung kadaot ninyo, pag chismis na mo, pag kalisod wala mo. nasuko lang kay adto kay taga diri para tabangan di kanya masuko na hinuon ka Kung mo. sige matabang nimo. Ay muuli na lang siguro. Gusto matabang nimo. Anak, hindi na tika ana daan di ba? Ayo jud sugdig mga anak kay nadali ra pug kumangluod. Ano ba naman yung mga palong? Loan? Ulong ba? Pila interest ana? Ano na sila? Okay. Ano na sila? 8% ra sila. Person? Sa pag-asa ba? Pag-asa. Nakatry na ka ng pag-asa? Nana kay kuan na mangita na kag kumikir. Member naman si Minda. Mo nang kumikir na lang to. May member ka? Member po ko pero nana mo gigi kumikiran. Nana ko gigi kumikiran niya. Ang kuan nga na po pirma way ang bana niya. Di ba yung bana ba di ba na pwede nga ano kanang siya ang mo pirma kay masuko ba na mangutang ka. So ako na yung magpirma-pirma, sundugon na akong pirma sa imong bana. Pwede. Ubo man yung mga diskarte sa uban, si Minda. Di man siya magpahibalong ano. Right ka? Si Minda di man kabalo magpautang, ano kanang di man kabalo yung bana nga mautang. Mao to, ako ni pirma, gisundon na akong pirma sa imong bana. Right to, Jimmy. Gani. Sa man. Kasi dili kay tsuraan ni pero nakay utok gamay. Alangan, ginuon ko sa utang-utang kay ingisgutan, ako bahala yun sa man. Nagtapok na sila dito. Nya, Isa magkaibilis na tikadaan. lisaw sige na. Ha? Sige na, go na ko Kung ana. na. Go ka na pa kay dako bayro nun Ang ba? first loan bi ana kay kon kanang 15,000. Ang imong ang simana nimo ana 1-2. Okay man uy. 1-2 Pwede imong ram. simana. Pero di ka pwede makaano kay ngano, tayo no pag madili kang isa ka ano, sa kabayaran nga 1 week. Ang kuan ba ana, the whole member ba ya magtabag-tabag bayad ya. Kung di pa di ko kabayad, ang collector dito matulog sa iyong balay. Di jud mo hawa. Sige, okay na. Basta ngayong day na nga, pag di ko makabayad kay tanang member mag-amot-amot, okay na. Basta ha, ato na lang dito. Karon mo atok magligo Ay, sa. agion na nato si Minda. Magkita ra Ay, sa dito na lang balay ta din niya. ako maligo. Ayun na, ligo sa. Ay, magapong naw nga maligo. Sige, Tara. Lagi kong naaalala ang kanyang tindig at forma. At pag siya ay nakita, kinikilig akong talagwa. Di naman sa sobrang gwapo, ngunit siyang type na type ko. Bakit ba ganito ang nadarama ng puso ko? Hi, I love you, Alin, Mr. Cupido. Ako na may tulungan mo. Bakit di panain ang kaniyang damdamin? At nang ako'y mapansin, Mr. Cupido. Minda. Uy, masa naman ka diyan? masangit akong buhok. Inilab ka? Masangit ang buhok. Masa magkaya magkaduko-duko, sige katawa. Nasangit to ibuang. Ay, inilab ka no? Sige. Itong masayista o ka ng isa. Basketball player ba ya to? Ginukuwaro Sa Imar. Magabong siya kung bana. 45 na mo pa niya. Kung saan mo nagkatiguan, kung saan mo nagkabong-buang. Kadong kay kung bana na sa paon ti kang buangak na. Ako mauna, amday mo bana, kilig-kilig mo. Kilig ka di rolo Kilig ko ko. sang bana gitagan ko bulak gabi. Bigaon na asawa. Ay sis, mo jud wa ka ni Patol basketball player 18. Ay, di ba pareho man, barkada man yung uyab og siya. Oh.
Oh, di ba? Nya. Uy. Dahil pa yan to Uy. ba? Nami diri. Asa kayo magsumo diri? Ay magtuno ka. Dili uy. Tagalag lubi uy, mura magkuan. Ano ka magtuno unya? Di. Sige. Ikaw pa ubanan no, ikaw pa yung inana. Ako'y tuno. Kasi istorya. Ani ba kay mo interest sa kuan sa may pag-asa nga pautang. Dingding. Ulinding may pag-asa linding ba? Unya. Nya ka ako nakakumikir ba ko to ni ano ni Jennifer. Dali sa may kuan. Siya mo interest siya. Kumikir Joy. ka. Ha? Ikaw mo kumikir, ikaw mo Ikaw pirma kumikir. dito. Di ko oy. Tagaan ta ka. Ano man tagaan man ka, tagaan ka share. Nakagahi mo bayad ana. Kasi mo ka inana nga kuan pautangon lang man nimo siya. Utang gipautang ko na ni sa una pa wa Dili ka man bayad. ikaw ra igo ra ka mo Sa pirma. una man to, Kumikir lahi- ka sabot ka kumikir. Lahi ang sa una, lahi ang karon. Kasabot ko kumikir, ikaw wa ka kasabot usay meaning sa kumikir. Kung Kumikir. di ka bayad, ako'y makabayad. Ana man na siya. Mao gani nang purpose di ba siya ka utang ug dili ka magkumikir. Gani no. Oh, Kasi mo pagkautang kung di ka Kung di ka mo magkumikir. bayad, so ako pabayaron nimo. Baugay na ana Ginoo. Bagay, kabay Ana sa utang dili. ana ang Ginoo magtinabangay ta. Pinabangay. Bayari sa tong ibon ni mo mga Natasha. Kaluoy ba? Bahala ka diya. Kumikir na siya kay mo. Was pa ya pag nga na no ibong grasya ba ni pagtanggihan yung grasya. Ya para ka naka-blessing naka-uyab. Bahala ka diya. Di naggrasya, imong gibuhat tong disgrasya ni para sa Ay, kuha. wa kay kaluoy nagtulala sa sa iyang babuyan kay wala siya kwarta ra ko sa problema niya imi nanaon nimo. Noon sa Una. man ka, noon sa man ka. Dapat Amigo tang tulo di dapat di ka mo kumikir ka igo ra ka mo pirma, gahi pa kay ka mo kuan. Gitarong biya ka na mo, nya mo inana ka. Igo ra ka mo pirma. Kay ang sayang bana, ako na mo pirma, ako na mo sundog sa pirma sa iyang bana. Ayaw na nagising. Dili, no. Unsa man imong kasing-kasing, unsa man ka? Sali kay na in love na karon Ay ano na lang. basketball player sa At una MR. na to ang ginikanan sa iyang uyab. Kaya ba ito kabalong ginikanan nung ano, uyab yung anak. Papel bag, perbahan ako. Sugot ang ka niya. Dili na kuan, di man gud ang kuan karon di naman uso ang Scanner na. Askan na. kuan na. Kapag scan, pero na ko yung mga kondisyones. Sama. Magkumikir ko nimo sa isa ka ano. Ikaw na, kondisyon. Unsa man? Katabang tika for 1 month. Ano guna ng ano? Guna anak kay. Assistant, ikaw mangguan diri sa kuha. Okay para Assist, makabayad-bayad assist. pug ka sa ano. Oh. Sinima na biya na 1-2 baya. Ang kuan Sige. na ang 200 ana savings. Ang 1,000 mo ana bayad sa utang. Savings ni mo. Ay na lang, sagot ko. Usa? Ang 200 savings, ang 1,000 mo ibayad sa utang. Oh. Nya ka nang nana insurance dala ng insurance ana. Oh, anada uy. Alang, dagang magbatal. Nakay pag-asa no. Ay sige, sugot ko. Oh, sige. Pero so, sabot ta. so sabot. Ikaw bayad sa akong siniman na. Bahala ka uroy. Usa ra mura ba? Ang pirma nimo. Imo nimo siya katabang pirma ra nimo. Ay, Mo na kitong kondisyon. Balik Hmm, palito na. nimo kung pirma. Ay na lang, kita na lang magperma-perma. Pwede raman, di ba? Sige, kabalo mo sa kong pirma. Kabalo. Magi mo kabalo sa tilod akong pangalan. Pautang niya. Mindar yung Sige, naibalan okay ng na, pangalan. okay na to. Pirma na ha. Magkita ra ta dito. Dito, sa may babuyan, balik. Sa may babuyan. Ako'y mo adto. Karon na, sabay na lang, tara. Tanama dito umong Tara. utang. Ikaw kung mag-consult. Ano, di gina mo buwang ka? Mo bayad lagi na. Dapat kumikir ko niya, dapat ikaw kung kumikir. Dapat nakakumikir na magugla. Hindi na gud pwede. Ikaw na ana. Hindi na kabayan. Dapat nimo dama kay kwarta. Yan, bata nagpahatag kwarta ani. To si kag yo. Ay si yo da inla biya ka. Ikaw mo gani. Masa to balibol nyo dito? Many months later. Uy, sing! Oh, Sing! unsa man? Ano, hindi na napikahaga. Kato pa niya aging bulan. Ano man? Tarawa, kabayad. Ako? Ako ginasingin doon sa kolektor. Ang kolektor nasa balay. Itakas ragay ko. Wala siya kabayad. Wa kabayad, oy! Mabagay- First month pag gani, wa kabayad. Mo pag renew ana kabayad. Oo. Na ang kolektor dito, gitakasan ako. Dito na matulog halos. Dito ba yun ana man yun basta di kabayad ang kuan dito matulog ang kolektor. Oo. Sa ko ano naman nila, kumikir man ko. Dapat dito na sa nangutang. Alangan ikaw may kumikir ikaw yung makabayad ana. Kapag pasalig-salig ka anang buwangan ka. Gwapo man kang kolektor. Gwapo po. Jir na lang ato. Depende kung wala kung ano. Mana ding bana dira. Sino? Oh. Ha? O hindi ko sa imong bana. Nya kun ba kung saan di ba siya kabayad sa dahilan. Ang buta, sulungan na to dito. Boy, kung si Kuan. Kapoy kung pirma ato sa iyahan nya pagkahuman ora di Pirma? kabayad. Yung bana ang pirma sa imong bana isundog ba anak ko. Tarabi, kuha na sa dito. Dapat ikaw yung manubag ani ha. Ah, di ko na dahilan ikaw ang kumikiran nimo giubanan ra ako sa imong pero di ako dahilan na. Kasi nag-suggest na i-kumikir ko. Kung ikaw ba wala gikumikiran kung problema ba na ako gikumikiran nimo di. Ano sa bukan niya na ako. Mo na nang mali, dara. mo na nang mali di na ko. Ang mali mo. Di ko mangharbis og mangga. Ang palungon ka dito dito. Mangharbis og mangga ba? Ato to dito kay sa lumi ba? Ha. To dito. Balik na ako. Yung puno mong mangga. Ay dili na ko. Atangi ang sumpay karong Biyernes.
Makabayad ba si Sinumi? O masagpaan siya katulo? Maong atangigod ninyo.